ba aning bayhana? Uy, asa ba ni Sinday? Scarlett ani kadugay ba ani ni Jamo abot gitext sa nag-schedule na to kuan kalangay. Uy, hari ba ron? Hari ba ni? Ay si. Day. Asa ba ka? Anak ka sa ikaduhang gate na mo? O sige kimo ko anak ko. Nag-andap ko kay ang gingon nimo nga nagpa-schedule ba dya kung kuan pwede ka mamili dahil sa ang bagong nangabot nga appliances dya kay di ba gugamit sa mobile mang good. Kinahanglan pa na kuan. Pero ko bagong oven toaster danhi. Unja ako na TV, ikaw na bahala manili din. Asa ba ka? Nasi ka doon digit. Adjog labang-labang na kay 255 voltage na nga kuryente basi gihikap nimo mukiri unja ka mo samot unta kagaputi ana. Sige, tagal. Sa ni ba ni badge nila? Dahil chocolate uy kay padung man ta ubos ani mura matag minsa kag elevator. Aram ka dato jud sila. Daw gadjud. Day! Chocolate! Nasa ako jong portahan chocolate uy ara ka dato pud mo ka jud da. Grabe ha jud. Kuya jud jud bay chocolate kay mura gagi tag lobe. Day! Na-stress ko jong kuan, ijo agianan. Ano ba? Asa ba ka ni agi ngono agi magasi Kuya kay murag elevator padung naog bitaw. Di kay ko sa lobby padung naog. ay ni agi manggo ka sa second namo nga gate. Diyan na ba sa 200 voltage nga tanawa. Uy bagong kuan, bagong ipalit order ni now sa Lazada na si Jaday. The revolutionary ni si Jack kay pwede nimo ni si Jack pangtukod ni da pwede mo babasta. Nag-open ko sale karon dahil Jack karon kay daghan ko mga gamit kay gikan pa man to sa Shopee, Jaguban sa Lazada. Bagong abot gusto ko nga ikaw una makapili ay to mo. Pero ko sa imong outfit po dai murag katong des ni agi nga nagkita ta ingan imong outfit karon pud nga nagyapon. Unsa na mo pa imong gibuhat dito sa Dubai? Wa ga George mi di ka sa Aga ko kay nano ra jud ko. Gikan ko dang hilo sa mong kuan kabinet mi ngani. Gamay ra man pud gud pud isang tangkaw mo tong nakaabog-abog ko na tanawa oh. Tanawa grabing abog. Mo jud dai. Utong nyari na mo. Sige na pamili saram. Ay ka ba ang gingon ba katong oven toaster? Oh yes, Yes. dadari. Di akan TV. Actually, I want TV. TV mo. TV. Di ka ni si Ja, bago ni si Ja na actually bago pa ni si Ja dai na gikan pa jud ni si Ja sa Sure ka, kuan from company gyapon na si Ja. Sure kading kalawang nagini murag nimo. Pwede, uy, kabuk, bago na si Jan, ikaw rin bahalag mangita o asa isang wire kay kuan mag-sale, mangguni ik rin bahala na. Sige dai. Kana jud dai ganahan ko dinhi dai. Day card o mo na imong butangan na nga bago sosyalan ang card. Unja, banhi. Ay, basing ganahan ka dani Kato TV. Di basing ganahan ka dani kuan, bago na ni si Jan gawas nga kana bitong maghimo kag pancake bito ko ng hot cake bito na nayulmaan upat. Unja ikaw ni bahala pero di si Jamugana og electric kinahanglan bagad jud mo gamito na uling. Uy, giveaways na lang. O giveaways sige. Dari ta dari. Asa Kato ba? TV nga flat screen. Ay, dari. Ay kanida isa po ni sa kuan among gihatag man gud ni pero agbagaw naman ni day pero adyo na nakita niya. Kan ba jud taga kanog lami nga kuan na dari. Das pikas na mga kwarto day. Day, asa ba ka? Ay, day, nakoy, di, unja sa tong TV kay Murag murag TV sa jud dai kay murag kinahanglan sa Hoy, umbana. kay bawo ko niya last. Dai kailangan sa umbana dai kay magtanaw sa Pornhub. Ay, saan ba ka? Dahil sige, pamili dari di Pamili dari kuan. Dami pang good for two. Ngani ni si Ja. Hala dai ninduta ba diri dai. Oo. Oy madyo ka ni kay Pero di ko nagipon na ganahan dai, kay nga. ano dai. Ug mo nitong sa kabayo tay mas kabadjud ka dai murag kanita ng TV dai halos dai. Di kani ganan ko dani kani ang gusto ra kadaghan ba di na maatiman tanan. Kanira ha Kanira mo ha. Kanira. O sige. Kanira Ato na yung ilain. O ilain na ilain. Unsa kay nakaato ko sa Jumbay ba kay nagtanong ko hani ba to yung CR na nga bulingit man na may Oo, dalaw. jud. Kun mo to nakakita ko na basing ganahan ka dan hiday na pampalimpyo ni si Jaday Ashley. Para pampalimpyo na Wala sa gid kay sabaw. kabaw ka dai. Ah. Ag sige ato mo sa Mumbai malibang ra kato si dai kuan. Dai Kato si Chandri. Ay! Ba ka? Murat mo tragbay kay para malibang. Kay social ang ganan. O di pa di panglimpyo sa kanang bowl po day tuti o ganing kuan na for the solution kana si Jaday. Pampalimpyo na siya sa bowl o kanang sa ijuang lababo. Usa pa ni paggamit dai. Igura na nimo ihuwad. Gusto po nimo itimpla sa kape para diretso tai chi kana kuan.
Itimpla lang ni kan. O pwede na si Japan pakusog Timpla ni na. sa kape. Pwede kape, Kape, pwede pwede tablidya. po sila kanan na ay Ang sa? Milo, gatas, Yes, tanan kana na ni. pwede na si Japan na pwede. Unsa pa ba yung gikinahanglan? Ay, dako dari bagong ref. Dako bagong ref. Dali. Dai, muraganan ko na ng rep dai. Ah, sige. Ay, dami bagong ref dai. Kana, Bago actually ni juday. sa Dai actually juday ag among rep dai. ang asa din. Naguba. Kay. Kabaw ba siya kag kisa di ko kab dai. Si dai dyan ni gihapon. Amo ba? Mao dyan na. So naguba ang katungkuan nawa ag isang sirado. Po sirado Ay, sir. dari pamili raman na dagang klase dari di ay mint green, dapoy dark, day pink, day white. Kamoy bahala na. Ay pink ako aday. Kasi di color si Jung ref nga naguba. Black. Black ay. Black pink. Black pink? Dapat magpalation Oh, sige. Matulog din. Wa may ko anday kana wa may table. Table. Ah, sige dali ta mangita sa timong ipangita. Kato bitang round table, pwede pa siyang oblong table. Hala Or star ka, table. nakuha na si John, nakuha na ni Kuan. Sa mi nakakuha dato uy. Giuna-una og kuha ni Dai genre kay giganahan ma jud siya sa color nja lami ba dya ang pagka round table ni dya kay Kuan na ay Ano? tugas. Ano Tamil. gastob. Gastob haka nang. La Germania jud siya made in Kuan Germany, Hamburg, Germany. Dili siya dali maguba dahil dyan ikan bala sa wire o ikan bala sa katong tangki na ni dyan. Actually lami na siya dugay jud na siya maguba dahil tanawa na dugay jud na siya maguba. Oh tanawa arang ka ligong jud ka jud na siya dahil promise. Ligon pa baka ni sa Oh relasyon. yes. Mas ligo na magdugay pa ni siya kaysa imong relasyon na. Kita na lang dai. Yes. Basta pinakamlita ng kikining usa kay giveaway na Oh. kanimo. Ay ikwenta ra na ora nang i-text ni mo og pila ta. Dai paliw ko sa kuan ba dya kato na pink nga kato. Ay oo kato ra ako pink ni o bala. katong touchscreen ha nga Ay, TV. sige, yes. Okay. Sige. Salamat. Hello Regine Ray. Apa doon na ka danhi? Ah sige. Tawagan sa Ini day ha. Uy, lami ba jud na ang mga product day? Did you ka magbayad ka ng product promise? Sige, tawagan sa Regine Ray kay nakuno sa sa. Hello day, asa na ba ka? Ha? Uy, naman di ka. Sige day, nung sa ka. Uy, asa ba? Uy, Day, asa man to ang imong giing nga garage sale ka Ah, sa yes. imong appliances? Actually, day, fresh from the farm, you're fresh from the kanang kuan, Shopee o Lazada ang katong bag unang gipang abot. Hala, ni bongga kuan. dapat bongga jud. Yes. Ganahan ko asong gi-order to ko na coffee maker. Ay, yes. Hilig akong Hala. after. Ay, oo, na may Asa bagong man to coffee yung maker, coffee day, maker? dadari. Kadaghan, jud ka jud mga product ka nang abot. Kani si Joday, made in kuan jud ni si Ja, South China Sea. Hala, Ganahan- bongga, yes. Day. Ganahan ko na ni kay. Kaya na ay, pagbutang ni mo sa bisan pagdahon na bitaw pagawas mo lami na breed coffee largo. Hala, oy, ganahan ko. Unsay Yes. brand na mama? Kuan dali si Ja na ay my phone. Kana mo na Hala, siya. bongga. Oo. Ganahan ko. Pagpila ni mami. Ay, barato ra na. Oy, sa kuan. Madami na sabi-sabi. Sabot-sabot. Sila good. Correct. Ah, Sa pabilain. Katong nangita ko katong Ay, PS4 wala. sa Uy, una. mutangan na sa imong mga gipanggamit. Ay, salamat ka. Add to cart. Add to cart na. Nangita ko PS4 sa duwan sa akong anak. Asa man? Ay, kato kanang kuanang Inga na sa kato na TV. Dali dali. Hello, uy. Hala, oy, grabe Kagahapon pa ni. bongga. Oh. Ganahan Pwede ko color green. Yes. Kung ganahan bitaw ka. Environmental friendly. Yes. Kay uganahan bitaw ka nga padalion imong mga katabang inginaon na pud nimo dali ra sa mga remote kun sa patis katabang dali. Kung hindi ganahan ko Oh, yung function na ba? Asa Yes. charger na ni Day? Kuan kinang ay mag-order pa ko. Kay murag wa ko kakita sa charger. Ah, sige. Kumburog hindi kailangan ng charger. Automatic na sa mga Automatic kuwan. na siya. Sa mga chismosang kapitbahay. Yes, dapat lang. Add to cart. Yes, at Ah, na ako gipangita pa. Duha na ang gipangita last na ni katunay. Inga na nga naon bitaw ka ng bangga bitos ka ng mga lamok, mupatay lamok. oo, na- Mosquito. Sige ka. Electric mosquito. Lamito amo ang electric mosquito dahil kay gikan paputo si Jao. Kuan ay Japan. Japan may to si Jan. Kuan pag hapak nimo diretso dahil bisag baka palargo tumba. Wala bongga. Yes, tara di. Ganahan ko. Oo. Hala. Uy, grabe. Lami ka si color dahil. Ganahan ko green. Wow. Yes. Pampisa Aquino. Yes, pwede nimo sa badminton, pwede pud nimo sa lawn tennis. Hala, function na po. Yes. Mama, multitasking. Unja. Uy, mura sa inyong gate, mama ha. Yes. Ganito siya, kumare. Ingana Ano jud mo tangan mo dato. itong electric gate man mo Di ay. kay dagan ba jung mga wat na siya tanaw. Kita pa ko sa madam katong imong giingon nga naali tis nga ari mo katong heater. Para kapoy sig Ah, nadali sa kuan na nara sa basement to gibutang dali dali.
O sa ganito magipangita day? Heater day. Heater. Okay, halawa mo ko heater. Ay, ala ka, nakuha na ni Day Princess ang heater day. Kato laging heater laging nga with wifi connection. O ganahan ko ato day man. Hala na hurot na. Mausara jud to kabuk ang item medyo nakuha na jud. Lain-lain na raman kaning kuan na raman na ay di ako dani kuan ay thermos ni si Jaday nga pwede na pudi mo si Jalabhanan. Actually pang panty ra pudi noon ni si Hello, Jaday. bongga. Ganahan ko. Na- Ano man na si Cha? Di kay og mainit si Jan kay kung kintahay og kanang bitang for example og dugon ka di dyan matangtang ang dugo pwede na pud mo naman dari sa saksakan dyan sabad sa ilaw pwede na pud mo isuksok diretso ang katong Hello, bongga. Ganahan ko day. At mo na sa gitawag mo na sa gitawag nga kanang naay thermos machine mo Ganahan, ganahan ko. Grabe jud ka. Grabe jud ka accommodated kayo. Yes, Kumari. so na pa ba kailang palitan Kung na kayo maabot ay nga kuan na mga product o mga items, palugog ako paunhag bi. ay o Dapat di jud ko mawahi mami nga dahil dapat lang kay Dapat syempre lang. ba jud kay nawahi ko kuan. si heater. Dapat. ay di kay kuan ang good ka nang naipaunahan pero ang priority good mo na okay syempre mga friendship pa jud tanja aguna si ang niani ga jud si kuan si Day Scarlett Juni ani dani kay gadali to kay nako si Day trip to Jerusalem Hala, bongga. umo na tinga lagi Bongga ko kay sisig. Bongga, lagi bongga ga jud trip to kumari. Jerusalem si Na Jaday just non? di nilibot ra sila sa bangko Hala. Trip to Jerusalem. Bongga. yes para sa kalato day Dagat mami, dagat siya panguha. actually kuan nanguha sa jug mga item nga kinahanglan po silang buy pero kuan sa jud kanang niingon sa jud na ay mo sa jud nga kuan kuno kamo adto kuno kasabay kay mo banglar ako no kadto Uy, dapat lang for emergency cases sa mga laki nga mo-booking na ho. Dapat, wala mo ko'y choice. Di as muli po ko sa mga mubangla na lang mo ko sila. ano ba ay grabe ka sa kuan ngali na jud ko May kabalo ka mami katong ilang ang hilo CR, ang minudo sa ang taler mami. Wala, dapat. hala Mm. jud mo lagi to lagi ang tabian na lagi ni Scarlett ni mo na mo ko wala mo kasabay jud mo to ni chika ra mo pukuli mo sani ba So, dito sa mami kay, sino na po? Ano ka siya hatang ni Lucky? Nangita mo gusto si Lucky doon na uri-uran. Ngayon ko, usara ang booking. Tulog, God. so na kuan si gisapo si Jakay Isapot si Zambana kay pagamita si Zambana kay. Ikapoy ko no si Japi. Wala dyan to ganan si Zambana kay Gambana kay gamay ko ng nota. mo dito hala Yes. mo na adyo na magsaba ng libak na niya kay bago siya kadali Yes, kabaw naman kung wapa dyan si Zambana. Papha dyan tani dyan. mo pala Yes. guduk Pila na ba sa kumari sige on ako? bye bye Nay Dito sa mga bagong kwarto. sige dada Sige. i-add to cart naman kay Yes. ako ni bala og kanang naay kwenta pila tanan nimo na order day ha Yes. sige Chat ra bye naman ang pila kuan kay ako ipakuan og kuan for the sige ako Credit card. sige Ah, bye sige. Day ang Sige, pinga bye. sige Thank na you so dato much. kay Sunod i-update biya ako ha. sige, Ayaw sige, dyan sige. ko. Dapat mauna kong Scarlett. Oh, sige bye Bye, Day. Day. Ang Thank you so ping. much. Sige. Ang pinga. Abis ka, Ato raman naagi sa kuan. Kano na ay Picas Gate Day kay wala to high voltage Day. Yes, thank you ka. Sige bye bye Day. Sige.